Kamahinungdanon nga masayran ang matimailan kung adunay tsunami. Gihimugatan sa Phoebos ngadto Miyerkules lang gitay og ang kadagatan habig sa Eastern Samar. Sayro nato ang dugang detalye sa live report ni Luan Merondina. May Lan matod sa Phoebos, kung nahitabo pa nga mabaw ang nahitabong pagtayong sa kadagatan sa Eastern Samar, posibleng masinati ang tsunami. Base sa Phoebos Bulletin, tectonic ang origin sa naasong linog ug may giladmon kini nga 7 kilometers. The RRMO sa Hernani, Eastern Samar. Sa interview sa GMA Regional TV Live kaganihang buntag sa pangu sa DRRMO Hernani Eastern Samar nga si Lami May Dingal iyang gibutyag nga wala hinoy dakong kadaot nga namugna ang magnitude 5.6 nga linog kagahapon sa hapon. Sa mga lungsod sa Hernani ug Llorente gikatahong nabatyagan ang intensity 5. Buyag, ma'am. Walay damage, walay injured, walay casualty. Ang gabi kay nagsige man mig-monitor ang normal ra gihapon ang sea level. Sa Phoebos Bulletin, nabatyagan ang epicenter sa maong pagtayog mga 76 kilometers northeast sa lungsod sa Hernani alas 2:50 kagahapon sa hapon. Gisundan kini sa daghang mga aftershocks. Naay mga daghang nga aftershocks, ma'am, gahapon, tapos naano say mga pag-uga karong buntag. Pero so far, so good, wala pa'y damage reported, wala pa'y damage na na-observe. Matod ni Robinson Jorgio, OIC sa Seismology Monitoring Station sa Lalawigan sa Sugbo, nga adunay pipila ka mga timailhan kung may nagdanga-danga nga tsunami. Una, kung ikaw nagbarog sa may coastal area, ug mabatyagan nimo ang kusog nga pagtayog. Ug ikaduha, kung mabatyagan nimo nga may paghubas sa tubig dagat. Kung maglinog gani nga maglisod mog tindog, tumbagin mo ba o mampugong yung ka nga di ka matumba, kana na may pinaka-delikado sa tsunami. Pag nanagani na kakihusgo, delikado na kayo na sa mga disturban sa tubig. Paghuman yun sa linog, paghuman yun sa linog na ipaguba sa tubig or either ni saka ginahinay yung tubig, kana naitindisi na siya nga mubalik na siya nga dako. Kung imo kining masinati, dagan dayon sa elevated area nga dunay gitason nga di mo menos sa 10 metros. Kung nahitabo pa nga nilapas sa magnitude 6 ang pagtayog sa kadagatan sa Eastern Samar kagahapon ug mabawra ang giladmo niini, matod sa Phoebos, may posibilidad gayud nga may mahitabong tsunami. Karong Domingo sa ulugon ang World Tsunami Awareness Day. Usa kini ka tinuig nga kalihukan pagbansay sa mga tao, ilabi na sa mga nanimuyo sa coastal areas, sa mga angayan nilang buhaton ug sa pagtesting usab sa mga ekipo nga gimontar sa Phoebos. Na-shaking, tapos ni-drop ang tubig or idinitaas, o na-roar. Ibig sabihin, na-dahunog ba sa impinding nga balod. Katong dako nga balod, magdahunog mo na siya. Lagubo sa mga buto sa tubig. Kada siya, nagani sa tilimadon mo na siya nga nahidag kong balod. So ikaw na, siyempre, siklang kag-shelter dito either sa mga elevated ground. Lan matod sa Phoebos, karong Domingo walay mga nanimuyo sa mga coastal areas dinhi sa Sugbo ang mosalmot sa maong kalihukan. Apan una nang nabansay sa taga Phoebos uban ng OCD7 ang mga nanimuyo sa isla sama sa Ulango Island, Camotes Island ug Bantayan Island. Lan? okay, daghang salamat Luan Merondina.